Siga or si utod. Di ka adyo nang bunuy ka nagkamuti. Ao di. Magstay ka utod dara pa di pataban. Nga sabaw. Nay pataban sabaw. Siga or si utod. Di ka adyo nang bunuy ka nagkamuti. Ao di. Magstay ka utod dara pa di pataban. Nga sabaw. Nay pataban sabaw. So mga raman ay hang motivation nga matagaag maadyong kinabuhi hang pamilya lagi kay kanang makakita kasi ang pamilya bitaw nga magtuslo rag luy ag asin. Sudan. Kasuway ka. Nakatry. Arang lami amin. Init nga luto tapos isa nagsili og asin as tuslo sa Buhi ani na. ka so buhi na. Oh, makakita ka nga sakit man, mabuhi lagi ta pero di tanaw nimo. Labi nagmahalim sa mong kinabuhi. Arang luod na nagkit-kit na malamag sili. Mo nay kuan makapahatag na tud kusog ba nga. Ning kamuta. Yung baroy sige ka ulo magsili na nig atong utot dani mura na kay bumba. Nga na kay kuan baga na sili isog baga na utot na mura po nagkananay bumba. Kung di akira pong sili istambal ko na siya. Ay, di oy. Maka. Maka. Unsa ang tambal pud sa kanang anang naisili, kapajas. Pangtawa. Oh. Pero kaning sili kay baw ka. Taas na sa antioxidants. Makagwapa. Makagwapa na. Kano po kabaw? Jadi man ko hinili mo niya tagnaw nga ni Ra. Di man ko pa magyapon. Kaya hinili pa na. Wala ni silak-silak na ni. Di na ka nam. Daot mo matay di kita mo silak ka na. Tungod sa kagwapa mag-aba di mo mo. Grabe si Promen Jud guys, in personal kayo makalingaw pud. Abi og sa camera ra pud in personal di ay pud. Grabe nga ni magani mga naong mo iring gibidli. Malingaw man ka. Di pa gadi mo istorya malingaw na. Oh, grabe jud pud. Sumara to na mo to. Sus abi pagkog natay. When is x1 Where is x2. x1 is 2 is squared. When is sabtan. Sabi kog mga ingana asag x pangutanon matagatag inyong x nga matubag kami naguyab. Uy, na kamong graduate, kumusta naman? Aw, okay ra man gihapon usahay mag pinagdanay di pud. Oh, yeah. Magsumbagay pud ginagmay pero okay ra ba pud normal naman siguro nga na. Grabe nakita ko sa vlog nga pag propose ni Kuya Dwight kay luhod mas uwan. Sabi. Jog zama-zama na kay abi ko mag-propose na gid pud kulbaan pud ko. Abi kog silver to katinuod di ay. It's a prank. Sa Prague day. Sumara to? Wala? Wala lang ito bagi mo. Ikaw ra gani. Wala kay pangutana. Oh, sumara to guys. Wala kay kapangutana kay mo. Wala ka man nagtanay lakaw jud po sila guys. Kasi maligo ra masipog ko kay Wala wali. ko pud ka. So mag-vlog ko kaunti Maligo, ta. dagan, Ay, nak man ya tong challenge siya guys. Hani man. Kaya nagmag-vlog na to i-request mo mag-vlog pud. I-vlog mo mo. I-vlog pud. Yes. Vlog unja. Nag-vlog man ko gikan. Jawa pa man human. Ko man magang adlaw gabon tagpabasa mag-vlog man jud ko kay I vlog my daily routine. Sa daily Pero tin mo ba? Oh, I Kaya vlog bawo my ka daily. nga aga ano, ko na pa nagmuna ako sa content na. Nakampo na ko nga unta. Si to drama nag-abot na to di mo dag armalite. Kag mo dag armalite ko jaw. Wa na nang gibaligja. Ano mo gibaligja sa mga bata mo kuno to. Aw. Hanggi baligja lagi kay magiilog. Madyo nang way ilugan kay unsa pag kablitan di Ay ko jaw. kadugo. Mato nga sus Ginoo ko. Kay to Ginoo ko guys, murag blessings. Kita ko dito bulan na. Grabe jud. Grabe mo mong padag palanay ha. Bantay mo na mo. Hindi nga palanay pod mi guys, kaya para doon sila pa ihatag mga ano mo nga. Nap oy, nakoy ko i-is kuan di ay. Hani man. Na siya perfume na po guys. Na-is po siyang perfume guys. Lura may buhula na. Tapos yung vlog guys, grabe nga. Humot po rin ka guys. Mamalit siguro yung unsa, no? Sold out. Murag. Pag budget. Sold out. Laki na naman nabilin. Ay, lucky. So, na yung budget laki man. Hindi kasi na may regaluhan. Ay, mga single man dyan na ay. Single man dyan po. Single? Oo. Ay, lord. Marang mangita. Basta bisa na kilid Kaya na po ba? kadukot. Sa single. Kot na kinut-kot. Di sama na ni. Kinatagal po sa camera man. Hoy, pagtarang kisa ni hinay-hayin yung kitas. Wapay pa sa plancha ka galing. Murag bago pa dun yung gihay-hays. Oh, lagi. Wapay. Na, kinut-kutan Pero na lang. nice. Kaya naging professional ta kay murag. Yes. Kaning ato ang vlog karon kay murag. Seryosohon pud ni murag. Murag Seryoso international ba? pud ba? Oo. So murag to kay murag dadugan naman siguro sa story. Murag man gina ni vlog. Murag man Chismis. Oo, sismis. So daghang salamat kayo guys sa pagtan-aw. Ja before time mag-end guys, kay ato sang i-promote ba siyang product pud guys kay kabaw ko nga daghang pong followers at subscribers na karon. So atong tabangan sa Florame Bulana. So before ko mag-end pud at pwede pa mamalihon ko tayo kami nga i-shout out na doon taga Carmen dito. Ay, saan may mga ngan? Ang pangan, sig pangan? Na! Nga to kalimot man ko. Namura. Nga ontas ka, pan ba? Takaila di ay dani. Nga ontas
Si Ate Caroline, no? Caroline og si wa na nakalimot na pa rin kung sa depon. Ate Caroline mo, ate baka ako basig maguwang pa ko. Ate ka na mo rin kadaghan. Ate Caroline, dihas Carmen ug sa imong kaban. Hello, daghang salamat sa inyong pirmi pagtan-aw, pirmi paggahin og oras. Salamat kaadto ninyo diha. Asa brapit yung kananan, basig makaanha ko pus inyong kananan po, makakaon ko. Kay basig lamion day po, basig mo angay ta. Sa batuan po na pay batuan. Napapay batuan. Batuan. Isa naman po. Ito. Marag mga dagahon sa surpod to. Pero ana, di ba ana sa batuan ito? Ada uro edyo na ko pangutan na ana kay ug musa kay ko matuod ko, ako katuod ng mga krasadaha. Isa lang po sila sa Mga taga Batuan kanang gato kunos dari og ingana. Hi ninjong tanan, daghang salamat gikan ni Rem. Si Jamoy gaingon na hagna ako nimo na daghang salamat kaadto ninjong suporta. Aki pa po taga Bulilis. Kita Nada Bulilistud ni. Oh, sige taga Bulilis. Hi sa mga taga Bulilis katong ako nung classmate. Sabi nga natuwa man pud makahinom dun. Hani pud nga ato ang kuan nga di man pud magtarong og kinsa man pud giswat dutdog. Nakalimot po ko guys. Kaya excited ka adyo guys nga makita Lurami bulan ha. Giswat na tani mo sa tukod. Lagi nakalimot food ko. Hi ninjo tanan taga Bulilis, Butuan, Carmen. Ay di San Butuan. Pascual. Di Butuan. Uy kailan ina ng Butuan Mindanao na na. Batuan, Carmen, Ubay, San Pascual. Sa kadinga. Tibuok Bohol. Hello ninjo tanan. Adi sa mo tanan. Oh guys, nagpasalamat po ko kay ni abot dari si Ireneo Hinampas Junior Official. Grabe di ka dyan makaliptan kay kompleto nga. Og si Renato's Adventure. Nagpasalamat ko unja. Pero guys, naaman ko na sa legasa. Hani yung gasa? Hagdaman ka magbuwad? Magdag ko. Bisa nagikan ko no? Bisa nagikan. Oy! Oy, bugat-bugat mo rin. Kakuan bas buwad. Kasosyal bag sudlanan. From Lami makadug sudlanan. BRG Dried Fish Ubay. Sayangan? BRG Dried Fish Ubay. Gikan ni sa BRJ Dried Fish Ubay. Bohol. Rosbita Gonzales. Rosbita Gonzales. Rospita Gonzales mo oy. Takiza Tagiya. na ani. Wow, matilaw ta si Jahang buwad ug sanini kalamion og kuan baga din ni kanang sakto ra bagparato ba na sobray wa ba matambang na may mga nang buwad. Kanang sakto kadug timpla kanang maadto ni sakto jud pagka tunub-tunub sa langaw. Kana mo lami nga buwad kanang maadto jud pagka tamak-tamak sa mga lagong. Kay di na matamakas lagong buway lami. So before tayo tara na kuan na blackout naman ko guys. Uy. Basin ko naman haw. Tinamahaw Basin na ko. sobras pamahaw. Basin pod. Mo ni yung kuan guys gasa. Dagko kay jud ni dili ka magmahay. Kuan, di ba na kanta nga buntag buwad, ugto buwad, di ba? Uy na kuan sa puna guys katong first in public nila sa ilang vlog. Singer marim tahaw na dep. Singer lagi ko do. Usahay lagi po. Basin sa mic ra pod to. Basin sa mic ra pod suro to guys na lami. Lamig lang mic kana ni tingog daan. Igon na lamang kang munga nga. Grabe na lip sync. So mao ni Flori Buhola na ang among ang gasa gikan sa Gikan sa BRG Dried Fish. BRG dried fish. BRG Dried Dawata. Uy, kanta mo ros kung ano. Adyo na kay Magabang, kontanas ka. Gabaan jud ka na. Dawata ang atong blessings. Ato ning adawatan, daghang salamat ka Adyo. Jam, ano magbukod ba tani dito? So daghang salamat guys. Ako dai si Ireneo Butlig Hinabas Jr. Don't forget to like. Don't forget ko no. Don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. Also, Flora Mi Buholana, don't forget to like, subscribe, like ug share sa ijang video guys. Kay deserve pud ni Ja tanan man tanatay pangandoy. So, bisan sa inyong pag-like na lamang, pag-subscribe ug pag-share, tulo ra ka pislit. Makadugang ta sa ijahang pangandoy, makahatag ta ni jag pag-asa. Diba? Andiyan po, di katihik po rin yung mga like. Kay maura man gihapon, kay magpalood man dyan gihapon ka. Tulo ra dyan nakapislit. Like, subscribe, share. Maura O, dyan diba? na. Diya, tanaw po mo, kay basin lig malingaw mo. Kay adaghan ra ba po nig video, kada adlaw upload. Oh, everyday. Oh, tanawa. Diya mo balitok pa dyan eh. Balitok Mukaan ka pa tawad. dyan nig bildo. Sa kada, mukaan pa ni si Jag Gujapa. saging hilaw. Maragpay tapang. So, ato si Jag nga kuha rin guys. Suportahan po nato si Jag kay lokal, bulanan. Murag, Taray magtabang-tabang. nakadiscovery po ko guys, murag ka good vibes. Matupilami tali. Basi. Good vibes. Mura. Murag, Chismosa abangan po. na to ni guys, yung magkakulab mi ani. Mabisag maprinda mi dali sakdanan, mabisag sakay, mo labi ani. Yes. Kana, Uwang laman sa sakdanan no. makuha ta no? Ug natay sakdanan nami madutug asa ta abutong. Dang laag ba dapon kasi ha. So maurat to guys. Oy, dahang salamat murag ag oras ng lapas sa grupo. At pilar mi kay lapasan. Ikaw mo kay araw pagkakasabaan ako kay mo gusulon. Puli pa Yan, salamat. Bye-bye. Bye.
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah,